dadon mo ang suga. May mga makasasalang luwason, dadon mo ang suga. Ang maayo nga balita niya sa tanan ipadala. Ang maayo nga balita niya sa tanan ipahayag. Atong nadungga ng pagtawag sa Dios, dadon mo ang suga. Kinabuhi ta itugyan kang Jesus, ug isang iyaw siya. Ang maayo nga balita niya sa tanan ipadala. Ang maayo nga balita niya sa tanan ipahayag. Pangayoon ta ang grasya ni Jesus sa pagsangyaw niya, ug hinaut ang kadasig ni Kristo maangkon sa tanan. Ang maayo nga balita niya sa tanan ipadala. Ang maayo nga balita niya sa tanan ipahayag. Di maluya ta sa pag-alagad niya, dadon ta ang suga. Purong-purong unya atong maangkon sa pagbalik niya. Ang maayo nga balita niya sa tanan ipadala. Ang maayo nga balita niya sa tanan ipahayag. Ang maayo nga balita niya sa tanan ipadala. Ang maayo nga balita niya sa tanan ipahayag.